Good morning, good evening, good night. Kung unsang oras mo, nakaagi ning akong vlog karon sa Facebook. Paki follow sa akong Facebook, akong YouTube channel, Haranan Dudong Formentera. Like, share, and subscribe. Balik ta po ng Haranan Dudong Formentera nining na-request akong amigo nga karaang kanta nga nakalimot ako wording sa akong ipangita na akong ipangita ako kita sa pagpangitan ako, pero akong di sinahinayag kanta-kantag balik-balik na tunong-tunong gamay sulayan ako niyo makumplito ba yun karaan na mo kain ni kuan pa kuan ni murag mga grade 6 mas siguro kuan nila kapati ko ning kanta ng Binisaya ang lyrics po dan di kay murag makitaraan pud kayo. Akong ihalad ng awita sa tanan to ng amigo nga mahiligon kay sa awit kantang Binisaya. So ato subscribers and subscribers ato mga amigo sa akong mga kaliwat nga Formentera o parte sa akong inahan manudalo o sa akong inahan mahilom ug sa tanan natong mga tigpaniid yun din itong kinaraang kanta. Akong ihala din yun ng awita karaan kayo. Pagkapait yay nga bation ning dughan di nang gugmata huway kagawasan apan ang kunon kong katungod sa paghalan halaran ko ikaw bisan sa damgo ng pagkatamis unta nga bation kung wala ba'y utlaran ang gugmang imong pahiyong magpabilin ning dughan andumon ko ikaw bisan sa damgo lang pagkatamis unta nga bation kung wala pa'y utlanan ang gugmang imong pahiyong magpabilin ning dughan andumon ko ikaw bisan sa damgo lang halaran ko gayud bisan sa damgo lang.